Sa liwat, mayong hapon sa ato mga viewers ning takna sa kahaponon ato tubagon kanang mga pangutana sa ato mga kaigsuonan o sa ilang mga katarungan nga kuno ang baboy makita sa buhat 10 versikulo 11. Ang versikulo 15 nga kuno kana siya makauna. Ato basahon ang teksto mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Buhat 10:15 sa ikaduha nag-abot sa iya diwat ang natinluan sang Dios dili mo pagkabigon nga nagdagtaan. Naingon sila dayon, tanawa, pwede na di ay kay nahigko natinluan na kini sa Dios. Pwede na makaon. Unsay background ini makikisunan makikala. Ang background ini mao nianang mga udtong adlaw si Pedro ni saka dito sa atop sa balay dito sa Jope. Kanang Jope dapli na siya sa dagat. Ug unya si Pedro nagi anggaan nga Simon niadto sa ibabaw samtang ang mga tao diri sa ubos sa balay naghikay pa sa ilang pagkaon. Pag abto ni Pedro dito niabot sa iya ang usa ka panan-awon kay gibati sa kagutom. Ang iyang panan-awon mao nga nakita niya ang murag habol nga upat ka pamusod unya gitunton kaniya gikan sa langit paadto sa ubos ug unya iyang nakita didto nga dihay daghan kay mga mananap nga nagakamang tanan kadto sila dili tugot nga kaunon sa tawo sa Dios. Unya giingnan si Pedro, pagtindog, pagkuha, pag-ihaw niini. Tubag si Pedro siya, Ginoo, sukat sa akong pagkabata, pagkutaon ko makatilaw ni anang mga bagay nga mahugaw. Unya, giingnan siya sa Ginoo, sa tingog gikan sa langit, nga ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan sa Dios. Unya, himo kini sa tulo ka beses o gibatak ang maong habol og nawala kini. Ang record nagasulti kanato nga samtang si Pedro nagpamalandong kung unsay kahulugan sa pananawon nga iyang nakita, dihay mga tawo nga nanuktok sa maong balay nangutana kung naa ba si Pedro nga hianggaan Simon. Unya sa diha nga gi-interview kato mga tawhana ingon sa Ginoo kang Pedro pag-uban kanila. Kay kining mga tawhana, mga tawo kining Cornelio. Kinsa man is Cornelio? Kini si Cornelio makiglaan makiigsuonan. Kini siya maoy commander sa mga kasundaluhan sa Roma didto sa Cesarea. Og kining Cornelio usa ka Romanhon, dili Hudyo. Unya sa matag panahon ug unya nagaampo kini si Cornelio ug magihatagon kini siya sa mga tawo sa mga kabos. Unya ang Ginoo ni kaniya Cornelio ang imong mga pagpanglimos, ang imong pagpanghatag ug ang imong mga pag-ampo niabot dito sa gingharian sa mga langit. Og pangitaa si Pedro kay siya maoy magagiya kanimo sa husto pagid nga kamatuoran. Ug unya mga kaigsuonan nga kigalaan, ingon sa balang espiritu ngadto kang Pedro, uban kanina. Uban kanina. Ni uban si Pedro, o pag-uban ni Pedro dito sa ila, nakita ni Pedro nga daghan kayo nagpunsisok ng mga tao nga dili mga Hudyo. Dili mga Hudyo, kundi sila tanan mga hentel. Kay kabalo ka mo, mga kaigsuonan nga kigalaan, ang mga tao nga gawas sa kaliwat sa mga Hudyo, sama nato mga Pilipino, ginatawag ka na siyang hintil. Ug alang sa mga Hudyo, kining mga hintil, mga hugaw kining mga tao. Mga tao nga walay paglaom nga klase sa mga tao, walay kaluwasan nga klase sa mga tao. Apan ani akaron si Cornelio nga usa ka hintel, usa ka Romanhon, gipakitaan sa manulunda sa Dios nga tawgo niya si Pedro aron sa pagpasabot kanila sa tinuod nga doktrina, sa tinuod nga pagtulungan sa Dios. Unya pag-abot dito ni Pedro, ipasulod, mihapa si Cornelio sa iyang atubangan o ang iyang panimalay, pero ingon ni Pedro, pag
pagbangon, pagtindog kay dili ako Dios, sama ra kitang tao. Unya nisugod dayon si Pedro sa hinabi kanila kauban sa iyang mga kabanay, sa iyang mga parinti kag sa iyang mga tauhan dito. Sa buhat 10:28 ani adiri ang gisulti ni Pedro. Kamugid nakahibalo nga hindi tugot sa isa ka Hudyo ang pagpakig-impon o kung pagpalapit sa isa ka dumuluong apang ang Dios. Nagpakita sa akon nga walay tawgon ko nga nadagtaan o kung di matinlo. Asa makita? Binuhatan 10 versikulo 28. Igsoon ang gipakita kang Pedro nga habol nga dubutangan sa mga mahugaw nga mga mananap nga dili pwede kaunon sa katawhan sa Dios, nagsimbolo kadto siya sa mga katawhan. Ang upat ka mga pamusod sa maong tela nagsimbolo kini siya sa upat ka direksyon sa kalibutan nga atong gipuy-an. South or north, south, east, west. Both si sulti ipasabot nga kadto siya nagarepresentar sa katawhan sa tibuok kalibutan nga dili ihapon sa mga Hudyo nga mga mahugaw. Kay kini sila tanan gihinluan. Pinaagi sa dugo ni Hesus sa iyang pagpalansang didto sa Kalbaryo sa krus. Ang gihinluan sa Dios igsoon higala mao ang tao dili kay mga mananap.